everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Kingdom. Ang lalaki, si Luminous, nga nang wa siya mawa sa kung una-una. Nagbalik-balik sa kung una-una ang pagtutok niya sa akong mga mata. Kagwapo niya. Og inosente kayo siyang tanahon. Luminous. Ako si Luminous. Sige ha, salamat sa imong paghatod. Siya si Luminous. Luminous. Dili ko kalimtan ang imungahan, Luminous. Naluwi kayo ko niya kakanina. Sa diyang nisulti siya na ako nga. Magbaligya pa siya og mga kahoy nga gipasan. Aron makatabang siya sa nagsakop niya. Og sa ato pa, wa na siya mga kinikanan. Wa siya lehitimong mga kinikanan. Hi, kaganiha ka na ba din miss? O, kinsa ka? Wa ka ba di magkaila ka na ako, miss? Schoolmate Schoolmate? Mao ba? Ikaw si Corazon, di ba? Nakaila ka na ako? Yes, nagkaila kaayo. Oh. Why dili man kaila nimo? Tungod sa imong kagwapa o kautukan. Dili sab tingali, oy. Ako may mauwaw sa imong gisulti. Tinuod akong isulti ka nimo, Corazon. Ikaw? Nakaila ka na ako, pero ako, wa ko kaila nimo. Murag alkansi ko inida. Ako si Alastor. Alastor? Alastor. O kauban ko sa bang imong higala. Ang imong mga higala ko sab. Maong nakakuyog ko sa inyong outing karon. Mao ba? Karon pa lang ko naabot. O wa dayon ko makakita sa akong mga higala dinhi karon. O ikaw na hinuunang unang niduol nako. Ano na nagduol nimo? Unsaon? Nahimuot kong nagkakita nimo. Ngano di ay? Mipahiyom ka magug imo. Ah? Murag kag may gikahimutan. Ay, yes. Doon na gyud. Ang bago na kong friend, si Luminous. Mao ba? Mas mayo pa hinoon. Musagol ta sa atong mga kauban. Dali! Corazon. Nganong ingon sa gusto kong mapaduol nimo. Ang akong gipakita, mao si Prinsesa Hestia. Apat, nganong gusto kong mapaduol nimo. Nganong gikabig mo ang akong mga mata. Unsay pong ni Shane? Nako to sila sa usa ka beach resort ni. Di na biyari pa to, wey. Di na gyan magpakuyog. Ikaw ang naging kuniyo ng iyang tita. Remy, pakusgi ang pagpadagan sa auto. Attorney, ano unsa? Kusog na ba yan ako magpadagan ng sakyan ng attorney? Hinahinay lang ta, wey. Basin si Paco pa. Di ka babangga ni noon ta. Yan lang kayo palabi ka pala ka diyagwad. Dako naman sa itong atong baby ba? Mabala ka, Juko, Remy. Tungod kay... Kay. Kaya sa attorney, ha? Kaya unsa? Wait! Uy! Ni uban ka di ay na mo amon? Simba ko, magkinaon sa naa ko. Ayon sa paglalaban ni Prinsesa Hestia. Ha? Prinsesa Hestia? Kinsa man na siya ko'y amon? Kinsa na siya? Kining amon, wa mahibaw si Remy bahin ni Ana. Ay! What's sa ibo may bawin mo ko, Attorney Elsa? Ayaw ko na parutan na rin eh. At iman na lang ang pagjada. Ayon, mabuta sa atong agtuhan. Huwag makitan. Atong gusto makitan. Husto si amon, Remy. Ay! Kayo unsa man gani ay! Unsa man! Sige. Di lang ko mangutan og daghan ron. Pero tumagali ako ninyo ha!
Malipayon kaayo sila. Og nangaligo na sab sila sa dagat. Oh. Unya ra ko maligo dayan. Kamu lang una. Lingaw na kayo ito mga kauban. Ikaw, niyar ka din eh. Sagdi lang. Karon lang kong taud-taud maligo. Corazon! Nagkitlang ko na ginamon, Chay! Corazon, anak! Oh, si Tita Remy o si Mami Elsa? Niya sila? Ayaw ka pala ka, si Tita Remy ni mo ang i-drive sa imong sakyanan. Ma'am, nganong imo pamangyod kong kiapas? Tuhod ka na pala ka na, miss, sa imong kahintang. Mami Elsa, dako na ko. I can manage myself. Nothing to worry about me. No, Corazon. Dili masayon ang akong kapalakang gibati. Mami, Bisan dako ka na, dili ko musugot nga mulakaw kang mag-inusara ka na. Kinahanglang may kauban ka gyud. Gusto si Mami ni mo, Elsa. Kinahanglan, may kauban ka pirmi sa imong paglakaw. Dili ka nga mo kumpiyansa. why? Tungod kay, dunay mga kaaway na nagpahipi sa imong palibot. Ha? Kaaway? Wa ako'y kaaway. Wa ako'y nahibawan nga akong gikaaway. Corazon, abogada ko. Wa kita masayod nga dunay nasuko ka nako sa hilom. Basin o... Iamong ko? Iapil ko sa mga nasuko nimo, Mami? Corazon, I understand, Mami. Pero hangtod kanus nga inyo kong bantayan. Dako na ko, Ma'am. Maybe someday, need na kong privacy. Corazon. Okay. Dili ko gustong mahiubos ang akong mami. Sige, tumanan ko ikaw sa imong gusto. Nga dili ko mulakaw nga ako ra usa. But, until when? Aha? Dili ko makatog. Dili mawa sa kong hunang-huna kato babae nga nakabangga na ako. Si Corazon. Makita ko pa ka siya. Hello, Luminous! Ningning? Polar? Oh, kami! May nakasamok ba sa imong hunahuna, Luminous? May nakasamok ba sa imong kasing-kasing? Ha? Nganong ibaw man mo? Tungod kay among nabasa ang imong hunahuna, Luminous. Ingon sab nabasa sa namo ang imong kasing-kasing. Karon pa lang gyud, Luminous. Maayo kay nahibaw mo. Nahasol ko. Kinsa ang mga babay? Maka ba kaniya? Ha? Gugma? Sutaa una kung siya ba si Prinsesa Hestia. Pero kung dili gani siya si Prinsesa Hestia, ayaw siya gigma. Ha? Di man nga si Prinsesa Hestia ang misyon mo din sa kalibutan sa mga mortal. Maong unaha sa pagpangita ang prinsesa sa Lemuria, Luminous. Mao ka na ang angay mong buhaton, Luminous. Gusto di atuod. Ang prinsesa sa Lemuria. Kinahanglan makitaan ko siya. Unsa magibag-o niyang bayhon, Polar? Ningning, unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.